Dakpan sa kapulisan sa Tagum City ang usa ka lalaki nga nagapameke og health certificate og travel pass. Ani ang report ni John D. Esteban. Gibalhog sa prisuhan si Noel Concepcion, 39 anyos, human giaresto sa otoridad tungod sa pagpameke og dokumento sa Tagum City. Gilusad ang operasyon batok sa dinakpan sa mismong gitrabahoang print shop. Human makadawat og impormasyon ang kapulisan nga gahimo kini og peking COVID-19 travel requirements sama sa health certificate og travel authority. Bisa kinsa lang pwede makakuha dito sa iya, no? So whether gitrangkaso ka diya or may symptoms ka or may COVID ka mismo, we will never know kung sa'y status sa imong health and then you are allowed to go out. Ang suspect aminado sa maong salaod, napugos lang daw siya sa paghimo sa maong peking dokumento. Ipagos ko nila kay namatyan daw din ugma na nila gamiton. Bag-ura gyud ko ma'am nagakuan balibad gani kog mga ingana. Pero scan og edit taman to siya ma'am kanang ang pangalan lang akong giutro. Then scan naman to sa tanan. Kasong falsification of public documents ug kalapasan sa Republic Act 11332 con Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang atubangon sa suspetsado. Nagbahad ang Tagum City Police nga kung masayran nga peke ang gipresenta nga travel requirements sa checkpoints, ilaha dayon kining dakpon ug kasuhan. Giauhag sa Tagum City Police ang katawhan nga isumbong ang mga nahibal-ang nagapameke og dokumento. It's a difficult thing to validate kung authentic ang document or not because in the first place ang gipadala sa ato ang format from the national scan copy raman pud siya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.